Pag-usay ka na naman yun. Kaya kung mismo rin ito sa dito. Martas. Ayan. Okay. Martas, gas. Kung mag-abli ka sa atong Biblia, sa atusta sa Matthew 6, Matthew 6 o kabisa tayo ng Biblia sa Lucas 12. Matthew 6 o Lucas 12. Matthew 6:22 ka, ang lesunan, o Lucas 12, Lucas 12:13. Lucas 12, kapitulo 13. Kapitulo 13. Yeah. 12:13. Okay, marang puta. Nang itong amahan, salamat sa lahat nga tuig. Salamat nga nining tuiga 2016. Aniya pa kami, nakaday, nakasimba sa inyong nga ngalan. Aniya kami, Lord, wami naigo sa mga bala na napakautira, Lord, sa mga katauhan nga responsable kaayo. Wala yung mga kamot nga nakaputol sa among mga pamilya. Salamat nga na. Salamat sa Lord na nining sa tuwing 2015, bisa sa pasulong na mo sa 2016, Ginoo, nakita na mo ang kadagaya sa imong grasya. Kung Ginoo, ay kabuti nga among kalimtan ang imong i-promise ka na mo ganina. Nga pinagi sa imong pulong, kami magagabay, magasalig, ug magalakaw, Ginoo. Kay imong pulong, Lord, maayo man. Kay imong pulong maman sa Kristo Jesus ang imong butong anak. Nagampo may Ginoo nga mahimo kami magkatauhan na mas madasigon nga mo basa, pinupukan na mo kini, di na mo kalimtan ang mga pagtulunan o kami mong mga promises. Di sa na mo kalimtan, Lord, ang mga pagbadlong na mo tagaan galit kini kabukaton. Kaya mo pagbadlong, Lord, maman ang paglikay na mo sa kalaglagan o sa kinabuhin. Wala kayo kadungan. Lord, abiyang mga mata kasing-kasing ni kalintagon, tagay kami kahinamog sa inyong buhay ng ngalan o Ginoo, imo, Lord, na among puyian ang imong pulong. Ipinigta na sa mga sa inyong ngalan at sa Jesus. Amen. Inside, mga tao din nga ganahan ka nga di ka kakita. Wagod. Na kita makakita ka na, no? Kaya, kung sa man ang kinabuhay kung di ka kakita. Isod, ngit, isod kayo, kaya di kakibang sa kapadong niya. Magbawa pa kagtagaan kung unsa ni siya, niya. Plus, ang enjoyment sa color ba? Kaganindot sa kalibot na to, no? Di ka-appreciate, di ka nang mag-travel ang bang tao, kaya ganas na matanaw, mga bagong laing butang, bisa ka mag-travel ka pa doon sa atong probinsya. Nindot kayo nung nga, puro naman tag-green, puro nindotan kayo ka, yung mga slopes, mga bukid, na murag, lawang sa mga utang, sa dagat, so, everything doon ay color. Pero, ang color na atong makita sa atong mata, maudod na siya. Like, kung yung kani green din na siya. Green? O green. Kani puti din na siya. Yung pastel color mo na siya, brown na siya, medyo red na siya, okay na siya. Pero ang atong mata, pwede sa o mutanaw laing nga color. Mao ni ang kolor sa kwarta. Ganahan kay mutanaw ang tao sa kolor sa kwarta kaysa mutanaw sa pagkaputli o pagkaanindot o pagkamaayo sa Diyos.
Labi na og kanang sa may pinakadako nga value 1,000 no? More ba na? 1,000 no? O may 500 na ba? 500 wala no? Ana ba? Okay. Pero 1,000 may pinakadako nga denomination. So sa nang 1,000 may paka-blue. Green blue ba na? Tanawa ko na yung mga pitaka dahil na mga 1,000 rin. Wow. O sa kibaw sa color sa 1,000. At pa dili mo ganang tignanos ng force praise God. Makita na to nga sa karong panahon karon. Gingon sa radyo, nako na nadungog, 70% ang reduction sa oil. Kaya almost 50 na po itong oil, di ba? O nilapas kaya 50. Kaya karoon pila na nasa 30. Okay? So, ibutan tagka 100 ang oil sa una, may 70% reduction na nasa pa 70 pesos gikuha sa tupa ang 100 na oil karon tag 30 pesos na lang. Minaog bago ang minaog bago ng pamaliton, labi na ang piti. So, sa may makita na to din, hakob ang tao. Hasta mga negosyante, hakob, digil sila ganahan mo panaog. Amen? Kaya gamay saka, bisag, wakamatong piso, bisag 50 centavos, bisag 30 centavos, na saka na piti. Di ba? Kanotis mo? Wala, dako na din kay iban. Wa, yun dinaog. Pisyo, dinaog. Wasan. Sumay ganahan, munaog ang mga managan, mga sanit kaning mga driver, isa ka na mo panao. Ang nagpaabang, isa ka na mo panao. Ang mga kanyang mga most, sila ka na panao sila abangan. Ang mga, of course, ang mga manufacture, mga pagkaw, di ganahan mo, panao sir. So magisunan, bisan pa ni mabot ni tag-piso na lang ang gasolina, kanya medyo ma-enjoy na to. Kaya ang tao, mutanaw yun sa kulor sa kwarta. Dis lang mutanaw sa kaamindot sa limuat sa Ginoo na kaning nag-produce ang mga oil ni paubos sa ilang kusyo. Dis lang ganan mutanaw nga makatawhan malipayon nga lamrag mas barato na ang tanan niya maka-afford na. Dis lang ganan ni anak. Dis lang ganan mutanaw nga ang mga tao muuswag. Ganahan sila nga mas dagang kwarta. Iba mo sa inflation, kung tanawag ka naman, inflation is kanang ang value sa itong kwarta, gamay. Ito pa ang piso na to, sa una, mo sa ang piso sa dollar, nakakapusgan. So, inflation man, so, ang atong piso, kinalang ka na kay 47 pesos para $1. Okay? So, pa ang imong value sa mong kwarta, nagkaminos kumpara sa dollars, kaya may gibasan ng dollars. So, mga isunan. Ngayon ang tao, inflation. Kaya kinali pataas jud ang nalang presyo. Paganahan lang jud ang magdaog ganang kwarta. Kaya buto na ang ganahan ang tao nga daghan kay siya musul niya kwarta kay kung taason niya ang presyo, mas daghan ang musul ng kwarta. Sa kapoy nag-inhap Kaysa balik na sa una nga piso lang, okay mo ba kanang katong exchange lang, di ba? Barter lang, ako'y manok. Pero ay kusli na mo diha bit, so ganang kuwan ala sa kanang dunok. Di ba sa una? Ay, nagabisag sa pasig sa una na dito yung mga nagwapo at yung mga manggay, mga manok, tambo kaayo. Kaya magpa-exchange. Kung karoon, wala no, uy. Dili, kagaganin mo ang mga manay doon. Magkaon, di magani, kwarta yun. Ang kwarta lagi di makaon. Mga bata, ang kwarta dili makaon. Amen? So, natakaroon sa atong topic nga ngano kang magngita sa kabubuton sa Dios. Importante jud kayo mo balik-balik jud kung ingon ninyo, please ayaw ug sulod sa January o karon nalagay ta sa 3. Nawa gihapon ka nakibaw kay kibaw karehan ninyo 2015. Inyo ra jud gipalabay nawa mo ni sakay front seat sa sakyanan sa Ginoo. Nga dunay klarong driver ang Ginoo. Nga nay klarong padulngan ang langit. Daghan kay nato nga adi lang ko din ang sakay, adi lang ko magtinuod diha, adi lang ko. Atong gihimo Ginoo nga gamay kay siya, umura lang siya og wati. Di kay taga nang mito. May sunong ningon ko nimo kung ikaw ningon ka nga Christian ka, kung ikaw ningon ka ni dawat na ni Kristo Jesus, kopte ang
kabubuton sa Dios, ang tulong sa Dios, susihaw sa iyang plano nimo para di ka masikyan ng ginabuyon. Papuningon na perfect na ko na opa. Pero nakakita lang ko sa kanindot sa pulong sa Diyos. Kakita lang ko na kung ato din siyang imong gabay, siya yun ang atong tutukan. Ang kanilaging tanan nato, hindi kinahanglan sa kinamuhi, maato. Dili ka kinahanglan magsigig, pangakoy, mangita ni anak. So ang atong title is, sa pagpangita na to, sa kabubuton sa Diyos, atong gitanaw ang tanang butang pinagi sa iyang mata. Mata ni Angelita. Kita kibawa ng dramahan. Pagpukadugog lang. Radyo na. Ha? Bukas na bataan. Nagpwede kang kaya. Okay, sa pa. Okay, so, kung makatanaw ta sa kinabuhi, kung may tuiga, pinaagi sa mata sa Ginoo. Ito may tanaw ninyo. Kaya kita mo, nagpas sa mata. Akong plano, yung tuiga niya, mauna. Yan, try kag tanaw ni, project ka nga, maghimo ko ani, magkalinan siya, kung ginani, nunana, yung manit akong ginabuhi, after 5 years, after 10 years, after, by tikatuig, kamagawa na kayo. Imong pananaw sa imong mata na buta. Huwag imong pangagpas sa imong hunahuna na actually, di ka kita sa uma. Correct? Pero kung mudantaw ka sa uma, pinaagi sa mata sa Diyos, sobrado yun ka, maayo yun kayo mong kinabuhi. Na, bili pa mayo, pinisakay naman ka sa kungsit, sasakyan sa Ginoo, nagdagal na ka, uy, di ka tulay, no? Yan, nagulad ko sa nahan, uy, mas sinit pa yun eh, mato ko sa nahan, mas sinit pa di ay. May nga na di na siya kumunawag eh. May Ginoo, kailangan na, di sa Lord. Langit magkani, uyog ko yun. May sunan ang mata maoy window, bintana sa atong kalag. So kung unsay pagpananaw nimo sa kalibutan, kung para nimo ang kalibutan is mao gyud imong puy-an, ala sige pagpuyo sa kalibutan sa kami sa langit ni. Kung tan-aw nimo nga kanang mga tawo batik gyud sila, nga magsigi ka og harbor kanang kita sige ka og dao kanang bati sa imong kasing-kasing. Di ba kay naman yung mga tao bati mo dito? Di ba kita kayo mga nabibibot na yung mga tao nabibati? Bati sila kita ang tanawa, gibuhat na sa lagot ka na, makakita ka na isa sila gibuhat. Pero ang atong mata, atong na lang ng gamiton sa kaymayaan sa Diyos. Nakita na kita nga, oy, nasa inom na sense, kung sumisyo na sad ka, gira na sad ni. Ayaw na lang, iampo na lang. Lord, ako na lang hindi siya ipataas dahil mo Ginoo. Kung tabangi dyan kong Ginoo, may kauli niya, yung masuka pa yun din ha. Yung ako pa yung kwarta, ako pa yung pakita ang pagkaon, dito na akong bulbulong niya yung Lord. O, dagan naman siya kayo na, di ba, ilang mga banay na nang bulbul, ipatay. Kaya sunan, nga muhimo ta sa kaayuhan, nga unsay dapat umaayos sa tao, pero, ako balansin. Wala na nagpasabot na magpaulipon ka sa iyang sayop na pamaagi. Amen? Kaya ngayon uli yung ba na, hubog ka ayon, sikat-sikat, mag-bite the left side! Okay? O pa magiging gagawin sa imong anak, kung may gagawin, ay, pangutang na ito! Natibaw ka, mangutang ka, ikaw na po yung bayad. Takto na. Mangutang yung go para nimo. O magiging kakaon. So, bilang dito kayo, dito kong mga tang, ayaw na kayo pakigira, ayaw na. Kita kas kabati, ayaw na. Dalagot ka, ilang sagdilan na. Ang imong kalag, kinanglan imong paputan sa imong. Mao ni ang atong tanawang doon sa Matthew 6:22 na nag-ingon. Ang mata, mao ang suga sa lawas. Busa kung nahayag ang imong pananaw, nahayagan ang tibuok mong lawas. Apan kung ngit-ngit ang imong pananaw, nangyalitan sa tibuok mong lawas. Kung busa kung ang suga, nga nakanin mo, wala maghatag o kahayag. Labihan kayo kanit-ngit ang imong kahintaw. Sumaysunan, ang atong mata, pinahanglan ni siya
mo project of light. Pagpamindot, di ba? So, isulti din light and darkness. Kibota ko sa ng light and darkness. Masa mo ng light? Kaya. Oh, kaya. So, masa ng kaya? Oh, suga. Saan ng suga? Maayo dili. Yeah, usually may unog light. Kinsa man ang light? Jesus. Jesus Christ. Mayroon kang, kung may kagnahan ka ni Jesus Christ, pagpawa ka ng pakasala, kay ang tao nga musala, dili na ganang kahayag. At doon na singit-ngit, dili man makitaan. So, ang kangit-ngit, nirepresentar o sala. Ang kahayag, nirepresentar o katarong. Ang kangit-ngit, nirepresentar ni Satanas. Ang kahayag, nirepresentar ni Kristo Jesus. Ang kangit-ngit, nirepresentar o di malas. Ang kahayag, nirepresentar o grasya, panalangin. So, grabe ang opposite sila kanang distinction, no? Lahi din siya ang ngit-ngit o kahayag. So, makita na to nga ang Ginoo gisumpay siya sa iyang gisulti sa iyang mga disipulo di last week na hisgota may tungod sa ningon siya na tanaw sa sinili. Ayaw kamo pagtigom o bakandi alang sa inyong kawalingon dinhi sa kalibutan. Uy, in short, di ka mag-holding. Kanang kusa lang magamit ni mo maura. Di ka imong kabinet end to end. Okay? Yung sapatos, lagay mo sa lubang tanan. Pangatag na lagyan ng uban, lagyan ng New Year ron. Dagang mga white sapatos ay dagang nasunugan. Ipangatag ng uban. Okay? So ngayon na, ayaw pagtigong ubanin sa kalimutan tungod kay ang mga gagmay mananap ay sorry. Okay. Okay. Sa iyong kawin ito, tungod kay ang mga gagamay mananap o ang kaya mo kot-kot nili o mahimong sudlan sa kawatan ng inyong balay aron mangawat. Pinuhon pagtigong kamo mga bahandi dito sa langit, kaya dito walay gagmay mananap o kaya nga mo kot-kot o walay kawatan na makasulod aron sa pagpangawat. Kaya kung asa gani ang inyong bahandi at tuwa sa dito ang inyong kasing-kasing. So natuti siya na kung asa ang inyong bahandi, tuwa sa ang inyong kasing-kasing. Now, hindi mo siya illustration. Actually, mo wali ang illustration ng Jesus Christ. Dinagin siya, ang mata mo ang suga sa lawas. Illustration siya, at the same time, kamatuuran. Di ba? Makakita ganit ka sa tao na, makita ka nga, look siya, nanan mo sa mata, kakita ka nga yung mata is subo. Di ba? Nag-isip, pero yung mata, subo. Window of the soul. Kasi tinong na condition kasi nga. Kasi kita na, nasa mata, okay man po. Sumo kay mata. Di ba na tika, di ba? Di ba na klaro sa mong mata, di ba? Mana ka te, klaro sa mong mata na-joy muka. Klaro sa mong mata nga, magikan ka naghilap, o bisa ka nawa naghilap na, makita ni mo nga sumo yun ang inang mata. Bisa pag misi-misi na din ha. Di ba? Misi din rin mata. Tubo, okay? May sunan, di mailag kung sa'y nasa kasing-kasing pinali sa mata. Chismosa, sa'y matas chismosa? Okay, mas render ito, kaya pinili mo. Ano mata? Tika yan. Kawatan, masad. Sige na kita laba. Sige na daha susi, sige lang kabantay. Akit kayo ang mga mata. Mata sa sinulong sa Diyos. Matan-alang matutok siya para paggamit ani asa siya makatabang. Ang tao mapausan ng usap, mausap siya. Dili siya nga marag. Alagot de dangkas siya. Mapausan ng siya isan sa iya mata. May sunan mo ni Ginoo sa Ginoo na kung ang atong kasing-kasing ni kaubet ni ngay nanita og mga butang ni kalibutan ang imong mata ngadto sa nakadung. Mo na atong makita nga ningon siya na ang mata mao ang suga sa lawas. Busak kung kahayag ang imong pananaw, nahiyagan ang tibuok mong lawas. Ana kung tanaw din sa inyo.
The eye is the lamp of the body. If your eyes are good, kung maayo ko yung mata, ang tibok yung body, full of light. Pero kung bati ang imong mata, gipiskat ka. No, kaya naman, your whole body will be full of darkness. Pagkangit-ngit, ang kangit-ngit, tanaw sa Cebuano, i-translate na ko sa English kaysa dili, kangit-ngit sa kangit-ngit nga naa kanino. Ano yun siya? Walay tao nga makalagad sa duha ka galon, tungod kay sa likway niyang usa, o gidumaon ng usa, mudapig siya sa usa, o kamayon niyang usa, sama niya na dili ninyong madungan ang pagalagad sa Diyos o sa bahanli. So doon ay connection ng heart o ang mata. Now, mga ito sa definition, mga ito sa outline na to. Tanaw na to, unsa man ang definition sa lamp, unsay katuyuan sa suga, o unsa man yung good light o bad light. Kung tanaw ka sa example na ihatag ni Cristo sa Luke 12, o ang iyang conclusion sa matter, diningon siya na di pwede ka mong halagad o duha ka mo. Usa na dun. So, kung tanaw na to ang definition sa lamp, i-define ang lamp nga usa ka device nga naghatag og light. Vessel siya, sudlanan siya, dindo na siya pabilo with nga gamiton para mo siga pinaagi sa lana. So, kibaw magitag lang para kay kadaghanan ba nato nga nagparabi ka sa una. Amen? Kasi natawa na kanina niya, wako lagi mo mga suba sa inyo. Yeah. So, ang lampara, sudlanan, doon ay pabilo. Musiga na siya. Kung white oil, dili. So, kinanglan ang oil, o diba gas, ato gas, sa Palestine, talang lugar ni Jesus Christ, olive oil, mga na ilang gamiton, sa daghan kayong pamaagi, make-up, para sa skin, para luto, para sa kanisan, para sa lampara. So, makita na ito may isunan na ang sudlanan o ang pabilo, kung lampara, kung what siya oil, di siya musiga. Correct? Agree? Now, kung ano ang imong lawas, kani nga lawas, nagtadre, si Queenie, lampara. Kani nga man ang Ginoo ang mata, si Queenie, suga. So, tibok niya lawas unsa? Lampara. Pero ang soul niya, unsa man kay nasa soul niya? Unsay makahatag og siga sa iyang mata para ang tan-aw niya sa tanang butang nindot o gilinit. Unsa man kana? Kay ito yung Holy Spirit. Nanakos mo komentaris, wako kita na. Pero ibutang ang Ginoo na ko, bitaw Lord, kung kami ang lampara, window sa soul ang mong mata, wa ang Holy Spirit, did yun ta maayog pananaw. Lumas ka na, di mo kasing-kasing di maayog tayo. Nga naman, kung ang malang Espiritu sa tao, dili siya aktibo na nagpanglibot niya kaniya. Kaya ang tao rin ako'y magbot-bot, like ako ako'y magbot-bot sa kong gusto. Ako ako'y masunod, ako kabuboton, di kaya kabuboton sa Diyos, di kaya kumangita sa kabuboton sa Ginoo. Kaya ako ako'y ang amo. Kanya in short, di sa gali ko amo kay nang amo mangko sa unsa man. Kung dili ko ganano Ginoo, kisa man ang giamo. Makandi. Makalimutan. Amen. Kaya para nako, importante ni kay sa Ginoo, sa mga kuha ng Ginoo diya oy. Yung mga tanis sa kwarta rin na. Yung pagkanong talimhi, yung mga sakit ta, panon ta. Ano bitaw, mangwinta bitaw dali mga butang nga angay kay nato. Laoy, pero mo tawid. Kuy angay nato kay mo doon sa Ginoo, luwason sa Ginoo. Kaya puro ka makasasala. Mara kung magwinta ka sa Ginoo, imagine lang na kung magwinta balik ang Ginoo mo. Kung sa betong gibuhat na angayan kang luwason, pagkamatsyan mo. Wala. Amen? Muna nga, kinanglan ang atong pagkanaw sa Ginoo, grabe yung pagpaubos o dakong utang kabubuton niya ito kaniya. Mga kinala sa itong kasintasin. So, balik ka, kung lampara ang tao, ang pangutanan niya, ang balang espiritu naaba sa itong kasintasin. Kaya kung butan out sa itong previous na Sunday, di pasusi sa Ginoo sa atong kasing-kasing kung unsang importante, siya ba o ang bahandi. Usa man ito ba mo? Kaya kung napadayon ta sa pagpangita o pag-agpas
sa mga butaning kalibutan na nagyod atong kasing-kasing nato. May ganay mo kasing-kasing imong pagbati taon nato. Kung nay mo pagbati na to ang imong tanang kusog. Amen? Nari mo ang tananin mong pamuna-huna. Na ang tanang suot si mong busa imong spend ngadto kay ngano man na dito ang imong kasing-kasing na higugma ka ni anang butanga o higugma ka ni anang tao ana. Now, mo na nga ang tao nga ang bahanti mo yang agpason, ang iyang mata ngit-ngit siya. Mo na makita ni mo nga ang kalipay gani nga gikan sa Dios, di gyud na makitaan sa tao nga nag-agpaso kwarta. Di gyud na makitaan ang kalipay o ang gugma o ang nindot sa Ginoo sa tao nga nag-agpas sa mga kung di man butang tao ni kalibutan. Kung di na siya kahatag sa kalipay na nasa Diyos, di siya kahatag sa gugma, kagihatag sa ginungan namin, yang ngadto sa uban, kaya nga naman, para niya ako man na nakinanglan kami. Pero ang tao nga nasa Ginoo, wala kang nakinanglan ni, di puno naman ka. Sa mga butang na makita o dili makita, tinagin sa butan ng Diyos. Mo na nga, ang mata importante kay manisunan, kay mauni ang mudirect nimo sa imong gusto nga direksyon. Mabitaw na ang kasing-kasing ipausab yun sa Ginoo. Kinanglan ang kasing-kasing na to, tudo-tudo, siya lang. Wala'y lain nga hati. Wala'y lain nga mupuyo diha. Wala'y lain nga mas mulingko diha, siya lang. Sa trono sa atong kasing-kasing. Now, kung mao nang dapita, kung mao na ang ipakita sa Ginoo, then kinahanglan ta nga ang Holy Spirit nasa atong kinabuhi all the time. Inyo bang napangayo ang balang Espiritu sa kanunay sa inyong kinabuhi no mayong kamatag-mata ni mo? Lord, di ako ron, imo ni akong adlaw. Kung ako sa imo Espiritu Santo. Ningon ang Ginoo diha sa Lucas na kung kamo mga ginikanan mo kayo ng inyong anak, tagay mo ba? Tagabakan mo bitin. Okay? Mayroon siya, tagay mo suga, tagabakan mo bato. Siya, kung may mo maayo para sa inyong mga anak, ako pa kaha nga inyong Diyos. Labi na kung maayo mo sa balaang Espiritu. Libre. May suunan ang kadato diya sa Diyos. Libre. Pwede ganita din nga datong jugay ka, kung ato mong bases ka dato, kung naman po, nagkakaslina, nagkakasikina, nagkakabalay, nagkakabaro, nagkakachila, nagkakapuko, nagkakabotis, dato ka. Pero kinanglan dato ka din sa Diyos, sa butang sa Diyos. Manang atong pangayon din ni Lord, kung ako sa imong Espiritu Santo, in short, kung lampara ko Ginoo, kung ay taon ko Ginoo, sa imong lana, dili lana sa naga, okay? Lana sa Diyos. Kung mahimo, kalimog yung taon na, yung hapyo-hapyo yung mga lana din ha, dili na para ayo. Kukunag na oil o lana, mahimo na mong lana sa kukunag oil, hapyo din yung mga samat yung mga anak, ayo pa. Hindi mo kinapalit ang bitaday, mahal-mahal ka ng bitaday. Taghan ka ayo mga mayang butang na bitan sa inyo. Kung ang imong pag-ampo, tungkol kay naa siya nimo gamiton ka para sa paghimong kayuhan sa imong pamilya. Una sa kanahon ni una Lord, ako may mo espiritu may sa akong pamilya. Yes. Kaya kadaghanan sa pamilya karon, unsa man? Ang amahan o ginahan maoy iguba sa ilang pamilya. Hindi ka guba mo sa imong pamilya, isa may mong iguba. Sa may mong pamilya sa amahan o amahan. Mga anak, mga anak man mong iguba man niyo. Okay? Mura ka anak lang mo, niya kayo yung magiguba, mo tas kayo mo kakay ninyo. Hindi ka nagtuwan eh. Mo naman yung makulata. Mo naman sikad. Mo naman matutuloy mo, mo naman bunali mo. Hindi ka nagtuwan nila. And we see that a lot of times. Nga naman, kaya wa na to sila limato sa pamagi sa Diyos. Kaya nga naman, una sa tanan, nagminyo ay ta, nga wa tay Ginoo. Pero kung karon nga naanatay, Ginoo, nakailana ta, atong ipadayon, ang atong pagtuod sa Diyos, diin siya o ang Espiritu Santo, may maghari sa atong kinabuhi para ikatanaw na to sa mga butani kalibutan na, insakto, mausab-sab.
Amen? Kaya ka nangit-ngit lagi, kung tanaw ka, kung tanaw tayo kag-taraw ngit-ngit, di ba dito kaklaro? Saan na siya nalihay, di ba? Mara sa nasa kita karon ba? Kung wala to ang Ginoo, matagbasi na to sa mga butang kalibutan na. Ngayon ka, kung sa itong nakitaan ko kung din ka, kaya huwag itakibaw kung sa yun ang mga panghitabo. Kung ano na ibuhat to niya, ano na to siya. Okay, so, what tayo maghimo ni anak kung magpadayon ta pagtanaw pinagi sa mata iyang hilita. Mo na nga, kung tanaw na to, ang Ginoo ni Ginoo kinanglan ang atong mata puno sa balang espiritu. Aron ang atong mata mahimong makafocus. Kami nawa, makafocus sa saktong butang. Sa mga heavenly nga mga treasures dili sa kalibutan. Kung mausad kung ang atong mata, okay, mahimo siyang lampara kay ang nas nato ang balang espiritu, ang ato ng tan-awon, ang ato ng ipursu, ang ato ng mga activities, pero activities, ang atong giagpas, mga butang na nga may relasyon sa Ginoo sa iyang gingharian. Tanawa nga itong matag kinabuhi, pero muta na ito ninyo. Yun mo ka, ikaw lang pastor, kaya itawag mga full time, kinahan ko pareha ko nimo. Itawag biya kang tanan, isip, labaw, pari. Kung itagitin mo iyang balaang templo. So, dili na ka mag-ingon na kami din layman lang ni ikaw na pastor ka mas putudo ka nila. Kami dili ni mga namuhit din. Ang tawag sa Ginoo sa tanan na modul kaniya is magkinabuhi alam ka niya. Magkinabuhi alam kaniya. Dili kay nana ka Lord o nana ko, na-born again ko, pero padayon ko, panginabuhi. Ang imong kinabuhi na usana sa Diyos. Mo nang kung wa ka makibaw sa iyang kabubuton, kung wa na to ang Espiritu Santo, di ka kabuhat sa iyang gusto sa atong kinabuhi. Ikaduha na ito makita ninyo. Nga ang ato sang bahandi, di na atong mata ma-focus pero miningha. Nagpakita na asa ang atong loyalty o commitment. Loyal ka. Lunod patay ka anang trabahoan. Lunod patay ka ng kumpanya. Lunod ka patay ka na imong amo. Pero sa Diyos, niya lang Lord. Yang wakay commitment. Saan ba commitment ka naman? Tagaan kang responsibilidad or nakaibaw na kasi kabubuton sa Ginoo mo. Pero dili jud ka mo nakaw ni anak. Kami nung dito nga, isod kayo po magsigod ko ito dito sa simbahan niya, tumang tabang nila, example lang niya, tumang tabang ko ginaanan niya, sa kanong panginabuyan niya. Huwag mong ka kita ang Ginoo sa imong pagkamakanunayon. Makanunayon mo ng commitment. Pero na kay kwarta, wa, nanihatag mo wa, ipakawag sa Ginoo, wa, nagpadayon kapag lakaw sa Ginoo. Kung di ninyo magpakita na, di ba sa kita, kana lang po kayo ng trabaho. Kisay nagtrabaho din apply na karon. At pag-websaw at pag-call center, asa pa ka ng kumpanya. Nabay kumpanya nga nihatag og una dahil sa imong sweldo. Utong ka bilang sa kabuwan. Kinsina so. Kinsina so, si mana utong juga. Amen? Unya kung ganang sa kamugas ng dahil sa imong sweldo, mga paniabot, ang mga nasigikan, nautang, matay lang ka, sige ka pangutang. Pero kung wise ka, muutong ka, bahala, maglakaw, padong sa kasimana o kinsi ka ko, maglakaw na ko, ganito na nangutang. Ikadawat na ko ni ining akong sweldo, mao na ni ang sugod sa among saktong pagpinamuhi. Mao ka na dapat. Kung maganaman ko ta magpula o dawat sa premyo, kaysa kita magwadwad sa maayo. The same sige hapon sa Ginoo. Kaya mo yung kaan, may tapos kabubuton sa Ginoo, sura na yung ganang, bihatag sa Ginoo kabubuton. Ngayon niya, sa may ato ani. Di ta pwede di ta pwede lagi mangwinta sa Ginoo. Wala nga, nagsulti din nga, ang atong mga interest, atong aktibidades, atong loyalty, mo follow. Kung ang atong kasing-kasing naapa sa butang kalibutan na, kung mo follow sa ng atong mga mata, naasad ana mga butangan. So nga to karon is asa man ang tumbahan dito?
mubalik ko pang na asa o kinsa man yun ang bahandi sa atong kinabuhi. In short, kinsa man yun pinaka-importante rin. Tumagit ta, Ginoo, makita ba na sa mga kinabuhi? Importante siya. Hindi ka mata mo. Siya ba mong ginahuna?